Kasi kay mo hay akong palalab mga katil. Ako gasaguyod din taon ko kay wala ang takoy dala pero ang atong 2 katil tag 25 tag 30 kilos ang kabugat. Mura po tag gadala og isa ka sako eh. Punga kayo. Pero salamat kay sa inyong mga encourage no kay bisan tuod na murag action na tagpangluod pero salamat sa inyong mga encourage. Abi ko sa akong mga video ba walay maka-relate ko ano naday naka-relate dai. Salamat sa nag-comment dra ingon siya nga yang comment dito nga padayon lang dol kay kuan ko sa imo na sari na nadasig po siya sa kuha daw kay taliwala sa atohang kahimtang ani agyapon tano malipayon og madasigon lang gyapon. Ana na siya mao ra ginay technique mga katil na mangitay mga balatian. Katawa lang ta pero ay nagkatawag ka ng ikaw ra isa kay murag piki na. So kana lang. Mao gini mo na mo agianan dre. Og wala pa gaulan-ulan dre ta mag-agi among motor. So na bless. Bye, punga kayo. Love you all.